Yes, masumuntag na tang tanan. Be, mali-li tang nga kay practice na si Jag pakuan og barsahan. Pagujud-gujud ba. Asar ka sila sa kin. So, practice ga dani. Dara ko atang i-practice nas nga kay mazo nang masugo-sugo nag kuan heja mapagujuran nag barsahan anja ma daro-daro na siguro si Jag hinay-hinay. So to practice siya guys. Tejang abangan dari di baka mudagan pa dir. Dagan si Miro. Ano kasi kan dagan? Sigan. Ha masila pa dong. Ana dai dana abi kog dadto. Dai. Suskuan. Ha? Atos basketbolan? Tiyaw. Gisa kay sakajan pa nila. Naday jang mga backry di ay. Wadyo kay makamauna di na mo sotoy. Pero primero ka jud sotoy dagan. Be. Mo ni manok gab. Hala, gang manok guys na ana na dagang piso. Kruk kruk. Ampingin na imong manok ngok. Now, nok. Ana man mo agi hindi makalusot. Ana dagang piso agahang chicken. Haman sila, tubos. Nanas abos guys. Madja lang di mo dagan o malabjag motor. Nangam ko sa nilas ni Kuya Gail. Yan na, ba ni pang eskwelahay. La mother. Busy sir la mother. Nanghinlo ko dadto git kuan man kung papagabre nga magbidyo sa kudares nga nagkuan. Nagbarsa-barsa. Wala unta ka pa dong. To dilas lajo. Okay. Wa man roy kuan guys, wa roy klase kay Ninoy Aquino Day. Anas nga. Ano na ka diha? Si Kin. Baan makakin mo makakanding. Mabarsahan na nagkuanong tubig. Yan na guys, practice nas nga og padag barsahan. Nga. Saktibista, grabe ga. Sakto na ano, pakuan ko agkuan. Hakot-hakot og kahoy. Tra, haniti naman des nga. Aja sa kay malabian og kakuan. Kamao naman di ay. Grabe nga graa. Haniti na mo na ilan na nga guys kay puti si Jag pumoy sa ikog na. Hawa. Grabe yung mga backride ka, kinkinog si Ribintot. Tato na sa las. Bili na yung sa las, Ben. Nalakay kuankin. Nalakay barsa-barsahan, magkaos, pagkakantinir. Tampay mo ani tatay. So, mo si Zang pagamaan og barsahan guys. Si nga. Mazang pagamaang tatay. Mazon lang manay karga-kargahan og kuan. Kawastag tubod. Kamao na din taon si Zalo naman po. Practice jud. Ha? Sige na sa practice kada Sabado practiceun. No. Sabado Domingo practice na siya. Kamaunas nga pagaman ang tatay koan barsahan gamay masarap bitaw container pa mga upat ka buok. Cha gara abot tayo sa baryo ha abot na siya kin pud mo sakay sa baan. Uy. Hawid yot.
Gana skin guys. Mo na maganahan sa una ug na magbarsa manakay mi. Sila tuto sila sa basketballan. Di na kumuban kay grabe inita. Hehe, kamonas nga agianad si Zadaris koan karsada kay arong umuhagilis ug nay motor bar di na sa mahadlok. Kamao-mao na gazit pod. Di na si sa mahadlok. Kamao-mao na gabno. Kamao-mao na magpagama na tagkuan. Sahan nga gamay kay ang mga pabarsa-barsahan nga magkaos mi ba. Kaos og tubod. Pwede na no. Pagama tang tatay, barsahan gamay. Katang para karga-kargahan ni ba? So pagama mi tatay og barsahan. Guys, mamahaw tanin Jo. Grabe lamias gilutong papagabril oy. Mo say tawag og kuan. Na beef stick nga way kanang patatas. Bitaw. Oy, patatas ah. Kanin salaman sibujas. Mahaw guys, kalamis beef steak ni Papa Gabriel. Beef steak nga kuan ni guys. Beef steak lagi nga bakal lisod pag beef steak nga pork. Mahaw, kalami ka jud si mong giluto pa der. Para lamias gilutong Papa Gabriel guys. Beef steak dali na kimi. So nahuman agad ko palimpyo dari sa guys. Dalik jat ko video ni nga kay practice na lagi si Ja og barsa. Lami man gud pud og mga practice og barsa ba kay aron mga kuan puslan og magkamaon na sa barsahan na tubig. Halazo pa sa tubig dari ja tapi naron kay ni andar na padari ko ang way agas-agas. Klaro na imong tubig guys sama na tos basketballan. Di mo ditso sa amo. Wala mo gud kun may naog mga iring, mga di mi ditsoan na rig tubig. Sa mga talin Jo. Kuya dali na mo. Oh guys. Ay nahuman ako pamahamang laban na pod mi. Ginoo. Mga maganda na yung mga routine. Ano yung klase sa mga labat ha. Ay, cute sa mga iring, badzi. Ching. Pag may kahumagkuan, panghipas na guys. Kaya mo busy bitaw ta. Uy, kalamis, beef steak. Kuya, dali na mo. Guys. Beef steak. Wow, lami guys. Ngitin is Papa Gabriel maluto guys. Hanitin is Papa Gabriel maluto. Manta. Sibuyas nga ligin-ligin. Wala man may patatas. Wala mo ko ka-video dahil pagkuhan ni Ja luto. Kay nabisi man ko palimpyo dahil sa di mo po sa mag-video si Zara. Ayan. Mako kayo. Ayan guys. Kuya! Ayan nga! Ano ka mo ginapang nga tumadong tubod? Manad. Malahan na ito. Magkaos pa. Magkaos na kahapon na. Kahanap ko ang container. Tado ka kabuok. No? Kapag gamay ahong galon. Galon na ito ah. Kaos pa. Ahong gamay, galon. Yung hapon Human na magpamahaw guys. Maglaba meron. O basi di ko padag cellphone. Kaya dyan mahagbong. Pasaan mga labon nun. Tingnan awon pa. mahambong dun. Ito? Hindi mahambong. Ayaw dun pagdag cellphone ang mahambong. Ayaw dun pagdag cellphone mahambong. Gagulong gaba. Sakay ka po skin nakay. Ayun. Sun, practice na po na. Ang alawa. Ano ka mo? Ayun. Hatag ng mga manok. Karon. Oh. Pamalihog man naman guys. So, papractice kay sa may makamao si manong pahingar pang igagaw ba. Ya. Si Jay mag-practice sa nate. Nga karon makamao. Gujud barsahan. Pwede pa na masakjan na ba? Makamao na siya. Pwede naman sila sakjan no. Kaya kung masakay sa kajan guys, hapinan bitog sako. Kami sa una kami sakay, misabo ang mga hapinan. Sana, wala kami hapin da. Sakay man ka sa una, katong bata pa ko.
Ana yung sukog sa kayo kabaw guys, kaya naman may kabaw sa una nga, sakay dyan namin. Yung mga anak pa mga kabaw. Bilig na man. Sayang. Karoon mo nga apa. Pastisin lang. Sa una, Diba? nagsakay ta. Namit tayo. Pas dan muktaan gas. Ang luto. May kimi. Ano kayo? Mukbang. Tapos luto ko na guys, ng kim-kim. Ng batang iring. Tas. Hmm? Tas. Tasan ka? So, sino nga malabanan ka tanaw? Oh, isa ka, bangkat. Ta, nalaban rin tawil. Na dapat di pilanan. Yan, napilabhunon. Papay na kang pilanan. Dan na. So, kung ano ni kaadlaw? Kung ano ni kaadlaw, guys? Pat. Ganungan na dyan. Napay, tubig, guys, ba? Manam-anam, ang tao, may tubig. Tambak gajud. Tambak gajud ang malabhunon. Tambak gajud ang labhunon. Ipasam-sama labhunon, guys. Here, arong mahurot na ni. Ang labhunon, guys. Uy, huibis pa gani. Daghan naming labhunon. Taghanan na mga labhunan guys. Upat pa kuno kaadlaw sa papagabra gised pud. Aw. Amo anak ko no ri grabe pika pa. Tumalabas ami guys, brudahan na nang ibili ni ang cellphone kay insong bunag kagwan kana nag-um na ah. Majuntang mo uwan oy. Kaya rong daramis bay maglaba. Pwede kun hinera ni uwan na. Manera ka. Kimi bihib lang ani ha. Bihib lang ha. Bye-bye. Labas kami guys. Ibili na ng cellphone. Kay mabasa. Mabasa. Dani magdudad-un. Sa ko na sa mga ano ganun. What is cellphone? What is cellphone? Food. Eh malabunan guys ni. Papagabrel. Doha ka. Planggana. Tagsami. Ijaring. Dako-dako. Ring gamay-gamay. Pagtaringan karon ni mga lusot ni ito mga. Tagmay noong. Ring. Sa kaplanggana. Ijari. So magtagsa may pasaan ron ato na to padong sa malaban na. Mao ni pait dari ang lugar guys way tubig kay ato lado maglaba. Guys, nahuman na gazud mig kuan. Human na mig laba so mga hay na pod. Ay dyan to nagubanahan ng hanger. Nahanger na ang mga uniform. Ganhan ni uwan man na puno-puno jud pag among drum. Mas matang bunok pa kay aron mapuno pa jud na. Ay, sa kuda sa mga kuan nilambahan. Ay, naghangiran nun. Paluga nga papagabel darig amang mga buwak o fertilizer na sa ipang butangan. Very good. Hapit na sa mapuno. Majuntang mabunag pa. Mapuno gajud ni. Nagdari. Hinahinay man dari. Hapit na siya mapuno. Sa drum. Manghay sa ako guys. Kay naghaghay dyan. Sa uwan. Mas private ako yun. Hi guys, tabangan kung madali kahuman. Ang amang hangiran nun, ang gagmating. Puti ning gagmay. Mapoy. Mau kesana siapa? Hah? Kesana Islam? Lagi mau di? Kita. Makita ko na skimi guys. Bitang ngumpra may gamay kaya mga
Mangi baligya ugma sa eskwelahan. Karipod kompramidary. Kompramidary kaya mo nang gamun nga juice para baligya ugma. Wala na nga ni. Wala no. Para tulo. Kaya pang Friday man ugma. Karipod isi. Karibe. Tulo pod be. Nga ilo pod tulo. Ano kay Yaman huwa na. Namurag na pa man siguro dito. Huwa na, isa na. Sana naman. Pagkuha na kuan. Tulo. Tulo pa dari. Napay nga ni wa na. Sing napa. Ngana. Dugay na ito isa din hagbog. Si Kimi mo na kay bawo guys. Ang ganing jumping nga milk napa wa na. Wa na. Kaniwan na. Tiaw. Na. Tulo ra kuha na. Ayaw na mga pislungon. Pislung pa dito. Tara. Ang tulo. Kana naman ko ang yes baligya tomorrow. Ngari, pink. Tara. Nja, ingani nga sa kapak. Ato ra to bing lilita. Unsa pa? Tata na. Dada na Kim imong kwanto. Yeah. So mo ice cream? Kala ko na dyan, ice cream. Tuloy. Nala ko duha ka high school o isa ka kare. Elementary. Yan. Happy yarn ka na ka ice cream. Sino? Ilmuot ang panahon. Limot. Halimot ko nung panahon. Limot ang panahon ko. Limot ko nung panahon. Please give me guys. Muna lang ice cream sila. Kita mahuli namin. Manapit kumpras ang mga gamay. Ligja. Kaya sa kuno skimig pan. Sa imo hobi. Brownies di ay. Di ka ganahan. Kaya rin mga lati. Mga boys. Kari di ay. Sabay ka sa bukas. Ang liki. Liki. Ala, uy, nalagi ko. Ano sa mani? Bujong. Uy. He. Sa man siya. Nagluto siguro na ilang binanggal ka nagsige katawa. Ma, Oh. duha. Kanay mo? Duha. Tapi naman na tag tres. Kana ko ni ja. Wala layas na. Masiganahan ang mga kuyas danigab. Masay nga pa yung makatang opi ka. Kanang ko ara onion. Ganang sila. Upat. Upat ka onion. Anja pila ka brownie? Mahimuntang pan. Isa? Kung magsige ka anog pan, mahimong pan. 20, 20, 40. Marami sabay, guys. Kulinas pa pagkabres ang hupya. Lepan niya? So, naglaag na po skin-kin. Ang kunong kuan. Ang ripak man bukas mani. Dari datatong mani. Kapit kay kahit may pan. Kay, harap ko. Di pa, di pikas. Adi. Dari lagi mo. Pagkimi nga ganahan. Cookies o ano na. Yada ya, pineapple pie. Di, tilawan ko na ito pineapple pie guys. Pineapple pie, dahil binangkal. May pineapple pie. Yapoy cookies. Cookies. Yapoy hupya. Hupya! Dali na! May tilawan na ito guys. Mali ay. Pineapple pie, lamiin. Kaya. Kaya pala-pala kung may guway palaman, kaya mga palamanan. Peanut butter o katong usa. Pagunggoy? Para malaguan pa balik, katang ripakan pa. Para siya kukuan. Yung pia wrapper guys, para umas amang baligza. Mantika, iba pag mantika, doon kalapad. Mantika. Kulipya. Hindi. Makaon para sa amang baligza. Uma. Okay rin. For sugar. Guys, maripak sa miners among mani. Mani. Maripak din kayo umapasi anak po. May kumanda na magama na po may kuan. Juice. Para uma. Lawa.
Ang pang bata kay ganahan magahi, agaban pwede pa ganahan magahi. Depende sa ganahan nila. Pagtag man ni guys. Merong natay pang baligya, miso. Abawon sa mga uyas. Nawa magamang kuan, imbudo. Magamang imbudo nga kuan gamay nawa. Nara ka po ito. Ano na good? Nga ka tagasa ba? Taas ba o? Ano ba na ba? Ano ka taas? Fights na. Money zay 5 pesos money. Yes. Okay, dala guys. Sana may ibang babidyang money. Money, popcorn, mga makaon, lumpia, turon. Turon pa no? Turon. Maraming mga baligya guys. Eskwelahan. Skin day.